Tungod sa ilang kontribusyon ug paghatag og garbo sa Zamboanga City, gipasidunggan sa lokal nga panggamhanan niining syudad ang pipila ka mga Zamboangenyo isip pag-ila kanila. Ang mga gitunulan og pasidungog mao ang mga individual nga nagpaangat sa Zamboanga sa natad sa sports, akadim ug sa pagserbisyo ngadto sa katawhan ug uban pa. Nominated. Ang awarding ceremony gipangunahan mismo ni Alkalde Jan Dalipe niadtong kabuntagon sa Lunes, Pebrero 27, 2023 sa conference room sa Zamboanga City Hall. Unang gipasidunggan ang Math and Science Wizard nga nagmadaogon sa mga kompetisyon sa gawas sa nasod nga si Maha Alaysa Suwako. Gipasidunggan usab si boxing champion Yumer Marcial. Apan wala makatambong sa maong panagtigom si weightlifting Olympic gold medalist Heidelin Diaz tungod kay nag-ensayo sa kaulahian alang sa iyang sunod nga kompetisyon. Giila usab ang pipila ka mga Zamboangenyo nga nagpakita og dedikasyon sa ilang pagpangalagad sa syudad sama ni Ma'am Verna Tubilag Cruzat, usa ka magtutudlo sa Putik Central Elementary School, ug si Ian Miranda, SK chairman sa Barangay Divisoria. Si Teacher Verna Cruzat nangalagad sa iyang mga kaubanang mga magtutudlo kaniadtong panahon sa lockdown, pinaagi sa pagbisita sa matag usa niini aron sa pagdasig og pagdala og mga relief goods. Susamang mga gimbuhaton usab ang iyahang gihimo ngadto sa iyang mga estudyante. Samtang si SK Chairperson Remjon Ian Miranda gihatag ang halos kinatibuk-an sa iyahang sweldo aron makatabang sa mga kabarangay nga apektado sa mga kalamidad. Ang maong mga pamatasan talagsaon ug angayan nga daygon. Gidayig ni Mayor Jan Dalipe ang gipakita nga dedikasyon sa mga awardees sa natad sa kompetisyon man o serbisyo publiko. Mingsaad usab kini ug kinatibuk ang suporta sa tanang mga atletang Zamboangenyo. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe